si Ibiyang, ginaingon, dato bitaw ka, ug ako pobre, pero mas lami pa ko sa imong uyab. Bisag testingan pa nimo. Mao niya nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Bingka mo diha! Bingka! Init pa! Bingka! Ibiyang! Kung saan ang tinda-tinda ni mo, day? Noy, Tonyo baya! Kaklaro ato akong gisingit ka bingka, Noy! Ay, ali, day! Palit ko si mong bingka! Ali, day! Pakyawon ni mo ang tinda na kong bingka ubos sa usa ka kondisyon? Oo, day, Ibiyang. Pakapinan patakag usa ka gatos, day. Kana kun musugot ka ining akong kondisyon. Unsa man na, Noy Tonyo? Ako ramang usaros bay, day. Kuyog ta, day, be. Ha? Aron pa kan unta ka nini akong budbud. Oh, bastos. Tiguang naman unta ka, pero bastos ka dako. Diyan na ka. Uy, day, Biyang. Day, day. Oy, day. Ali na, day. Ali na go, day, day. Biyang. Pinispuntahan ang imong budbud na luyat. Uy, hala. Usa man itong iyang gisulti. Ang ako kunong budbud ni ngaluyat. Uy. At testingin ko na ko, dibab. Paking-king kang igo niya ako, Ibiyang. Pero, ibubay ko yung bayhan, ha? Pero kung sugton ko niyo, na. Siya good ang ipulis na namatay kong asawa. Ay, arang-arang, kay nahurot na gyud ang tinda na kong bingka. Mulit na ko, ugma na pud ko maglutog bingka para akong itinda na sad. Uy, hala. Hala, si Sir Arman di ay. Nagtukon ba ito na ako nga magpahatod og bingka? Hala, nalimot kid ko ay. Tay, ako na lang siyang atuon sa ila. Akong ingon nga nalimot ko. Aha ka, uy, nalimot mo gyud ko. Niyan ako tungod sa ilang piltahan. Ingon mo to si Sir Armando nga wa ko na siya trabaho ron. Mao mapahatod siya bingka. Aha ka, gyud limutan ako eh. Naana, darling! Ablihan na ako ang gate. Kaliyot lang, darling! Hala, darling ko no. Mo man ay tawag niya siyang asawa nga si Ma'am Concha. Nagtuot tingali siya nga iyang asawa ang nag-doorbell. Nanay mga tunog nga ako nabati nga nihunong tungod sa gate ay... Darling? Oh. Nabalik. Uy! Sir, hala Sir Arman. Hala, nag-brief raman ka sir nga may abli sa kamay nga pultahan sa dakong gate. Sorry di, Ibiyang ha. Nag-brief lang ko. Abi mo ko na kung nga kung misis ang mibalik ko. Gikan mo gud ko nga nag-shower Ay, ko. okay na sir, oy. Huh? Kining, sir, ni ani lang dito kay pahibawon di ka ba nga. Nahurot ang tinda na kong bingka, nalimot kong bilin para nimo sir. Ay, mao ba? Ganahan na ba kayo unta kumukaon sa mong bingka dahil kay lami kayo mong bingka? Hala sir, pasensya na gid kaayo nahurot gyud. Kanang ugma na lang ti kahatdan sir, okay na? Okay na, oy. Unya, unsa man? Bayaran talang kang daan? Ayaw lang sir, oy. Aron di ni mo malimtan. Ay, dili lang lagi. Di lagi ko malimot na. Sige sir ha, aris ako sir. Sige. Aha, ka, oy. Habi na ko nga kung asawa ang nag-doorbell da. Si Ibiyang di. Nagsigir ko siya tutok sa kumatbangan da. Hala, bigi mo rin lang sa akong kuan. Paita, dako og taas niya akong kuan eh. Ang umugimaw mo dahil. Ay, kita gid si Ibiyang sa nga migimaw. Bahala to siya eh. Mo beday ikaw, Ibiyang, ha? Kita ka takuan sa ulo-ulo sa kang sir. Kanang murag batikon kayo idara naman na, ha? Bida. Migimaw, day? Dapit sa ibabaw sa iyong brief? Yes, good go. Wow. Naganahan ko nga nagtanaw. Pupida, no? Lamig na gaw, kay klaro makay nagdako iya, ha? Tanaw na ko sa kang Sir Arman ka, no? Sus, tanaw na ko niya ba? Ibo na siya ni mo. Ikaw din do. O lagi
Giday, ibo kita Sir Arman ding mo. Tsapa di agaw, uy. Nga nugot ang maibog man sila ako naman na siya asawa. Ano ba yung asawa, ha? Di na pwede nga may ibog lain, nga inay asawa. O sabi ang taon ka. Tsapa di uy. Nga nung nahibaw mo sa kuno ka nga naibog siya nako. Siya man sulti na kung ibog siya ni mo. O, ganahan siya mong palit ubing ka kay ibog siya ni mo. Gadindo. Unsa? Ay, lagi. Lagot kong tonyo. Sabaan dito na kong maayo, da. Hasta ko na'y. Lagot sa kay ko ng tiguwanga. Nanguyab na ako. Mga bitaw niya sulti na ko. Nanguyab ko no siya nimo. Unya, imo ko no siyang gibasted. Mao nga akong giingnan. Nga nung adto ka man yun manguyab sa akong anak nyo. Nga, naamay nanay nga nakagusto nimo. Kay, idaran ka na ba ya? Ari yung ka na ko. O giingnan mahinon ko minatay. Wa na kuno ko'y angay. Mao nang di na ko niya panguyaban. Hala, maubanay? Oy, hanggaw gyud. Giingnan hinon ko nga dili kuno siya manguyab nako kay tiguang nalagi kuno ko. Balikason ta nako maayo da. Da, Mayra. Ang puso na niya, oy. Nganong ako juga iyang nagustuhan. Nga naamang kanay. Ari pa lang unta na siya manguyab nako. Di gyud nako siya sibugan. Ako sad nay, kung si Sir Arman pa lang nanguyab na ako, ay sugton sa giday na ako, eh. Unsa? Unsa to kung nabati biyang? Ha? Sugto nimo si Sir Arman kung manguyab nimo. Pagtarong di biyang ha. Ayaw gyud taon pagpatol og lalaking minyo day. Ayaw gyud biyang. Wow, unsan mo eh? Mao na bayot. Ibuga gid ako ning bayhana ibiyang. Kung sugto na ko niya ro, pagkaslan ko magini siya ba? Oy, gibuti. Probida, no? Buti naman. Ay, sa tao na nga kuyagaw. Oy, di tao na madaginot ni mo tao. Batanon, may gustuhan na taong ibiyang. Bida gid. Ako dito nyo ay, batanon pa man ko. May talim kuyab eh. Ay lang panguyab na ko. Tanato dito na mo. Tara, kay hutdon ko nagkaon ang imo, ha? Tuski pa ka na. Di ko nimo masira pa nung ko. Masira, ha? Sirahan ko na. Masira ko na kaki. Porbeda. Buyag ni mo. Basta ko pa'y masira ni mo, noy. Ilas biya naong ni mo tiguanga ka. Pwe! Nana ko'y mga tunog na nabati. Nga nagpaduli niya sa gate. Si Sir Arman nagitingali ni Mia. Ay, salamat kay niari kaibiyang. Ikaw ginang gipaabot kung namabot. Adi anak sir ay. Gilan ang nagikagbing ka, sir. Dali. Soday, salud. Soday. Kay tuwa sa soda nga akong kwarta. Ha? Bilin dito. Ay, ano lang ko sa gawas magpaabot, sir. Ay, kabala kayo. Aron din niya akong asawa ganak. Gidaan ni mami mo ang among anak sa iyang lola o lolo. Ha? Dali na. Dali, ginibayana, eh. Dali na susod. Dali, ibiyang. Dali, ha? Ala, sir, nga naman eh. Imo ko pinapos sa gihatkan. Sir Arman, uy. Sa hunti ka. Sir, uy, ibutang ko sa mga pungko, sir. Hindi ka magbong. Sir, kahumot sa imo, sir. Ibutang uy. ka. Adto lang sa kwarto, ha? Damihan mo ba tayo? Ilutaan na, sir. Kakilo. Kalamigin mo tayo, Lamig kay ka tayo. Sir, Hindi na mabuwan ka tayo. Dali ko buon ko nga akong babe tayo. katuski ka na imo, sir. Katuski ka. Isog na kayo, Giday. Isog na kayo ni. Sir, Mutukog na, Giday. Dali, dali. Plus, sir, hinaya na, sir. Ako'y sakit, yun na, sir. hinayon na ako. Ako'y dali. Sir, Sir Arman. Nakuha kiti Sir Arman ang akong pagka-virgin at ang kayo na. Kuman sinita po na mo, nagka-relasyon ni. Pirmi ko niyang hatagan o kwarta kay matod niya, alis siya malipay na ako. Kay bisag pobre ko ko, pero mas lamig pa ko sa iyang asawa. Bago ito makasama ang kaagi ni Ibyang, dinining tulumanon. What's the style?
Lami pa sa sawa style. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.